Murag lami na ilubog dapli kasada. Kalbaryo jamo doon ni katapusan kasakit nga kasada. Good morning. Sikat nagbalik ron kay lupog na jamo dugay-dugay na ta nakabalik og bike. Pero ani ra tang duo. Kudog ning ang commander. So basin lubok rame or asa ni baklayon ba? So lubok na raman mi karon kay mas duo-duo kay dugay mi nakagikan La City Capina. Saktor po ni nga lubok rami ron kay yung asawa pa ni makasubida gikan dito sa lubok kay paglas sa mga tug lubok nagsakay naman sa og truck paguli kay naguba man sa bike. So karon kaluyan ta makalahaw sa lubok nga makasubida sa gikan dito sa sentro sa lubok balik diri sa Katuna. Makasubida ra jud lubok ron. Ha? Pila na kay semana way bike. Isang buwan na. So taud-taud may pareho nga way bike pero mo gud gyapon istorya kog mobike kay laspag gyapon. Sandar ra itong suoton ron kay namatay sa man sa itong tikod. Sakit na mo sa patusan. Shout out sa Team Fighter mga idol na to na. O shout out mo ni Maxine sa Pitikan. O shout out mo sa Trip Philippines o ni Iver Anuta sa Team BUC. Lugar sa Etape o Kaharo family sa Ugpong Lubok ug sa shoutout pod Tribuhok Bikers sa Maribuhok. Meron og lubok sa ning doon sa simbahan. Kuno na pamiya og asa mi sunod ane. Kay sa job mampod las 8 pa. Ya gwapo ka tong tempo. So ani tabo ni ron balik ra mi sa Katuna. Adto meron sa anay bagong mamihan dito sa sentro. Nice. Diutoy ka? Kani dong kasadaha. Kalbaryo jamo doon ni kung gikan mag long ride. Kaya bitang long ride nga dire jud kamo agi ni gule kini sa lubok. Mura jog mahurot ang kusog aning dapita nang pauli na. Shout out sa ujuan natong tanan. Si Uncle Sikad. Katapa datong sticker dire ko lo. Nana di bugo sticker dai pero kapag ko kapangatag sige guwan. Tagisar ka gawas og bay pagkuhago iron kay ang commander may kojog di yung gagad pero kung gikan na yung long ride nga Sikad wa na gamama na ko ani murag lami na ilubog dapli kasada. Buntag labay may muna yung gitawag katapusan kasakit nga kasada nani sa barangay Kamwaksor Purok Bangga sa atas-taas po nga subida. Musta man ang katapusan kasakit? Sakit? Manang katapusan kasakit na namiyog si Katuna ron hapit meron sa mamihan o sa nadia kanang sa Maras food house pag-una sakto po na sa mga bikers. Timo tagamay ayo lubok rahe doora na doora
Hawoy. Itong mga bikers nga ruta sa Sikatuna, bisita mo diri sa Zamaras Food House, natay Batsoy, Mami, Sikwates, piso kayo o kuan, natay mga putumaya, uban pa. So suway lang ninyo. Natay mga breakfast mo, na hotdog, itlog, nunganisa, pansit, norot-norot at palagi orang. Dapat tayong palaya. Dapat tayong mga kape, green one. Pabuot na timpla ni mga bikers na nagsailan gusto. Manataog kaon og batsoy sa pumaydugayan. Muli na ta kay hugto na. Happy tayo 11. So daghang salamat sa itong pagtanaw. Until next time, God bless.